Alright, nobody never no fried shrimp. Apa isda pinarito? So, kaon ako. Punta mga buddy. Hindi na siya mawala ang pang-pakrema. Pang-pakrema sa baba mga buddy ba? Suka ug sili. Asin din gamay pero tanam. Mm. Oh. Mm. Right. Tapon. Yung manok din yung manok. Tayo sausawan. Ngahalang eh. Oo. Right. Tayo. Shrimp. Makrema. Malamami kay mga badi. Ganda ng kwan, spaceship. Shrimp. O. Agay naglasit ka man. Naman. Shrimp. Alam mo, shrimp mga badi. Talong. Manok. Right? Shrimp. Lakan sa pakanam nga. Suka na sili din. Ah. Ang shrimp.
Tapin sa ganang sili. Para kana matumba ba. Higupin. Alang. Kalamit mga bade. Right. Mga panyapon. Thanks for watching.